and he put down the idolatrous priest, whom the kings of Judah had ordained to burn incense in the high places in the cities of Judah, and in the places round about Jerusalem. Them also that burned incense unto Baal, to the sun, and to the moon, and to the planets, and to all the host of heaven. Dinhi mo makita sa maong nga teksto, og iyang gipapahawa ang mga saserdote nga na nagsimba sa mga Dios-Dios, no? Nga gitudlo sa mga hari sa Huda sa pagsunog sa insinso sa mga tag-as nga dapit sa mga syudad sa Huda o sa mga dapit nga nagalibot sa Jerusalem. Sila usab nga nagsunog sa insinso kang Baal sa adlaw o sa bulan o sa mga planeta o sa tanang panon sa langit. So, ang mga kaparian o ang mga saserdote sa kaniadtong nga panahon, nagahimo sila sa pagsunog sa insinso aron lang sa pagsimba kang Baal o sa pagsimba sa adlaw o ngadto sa bulan o ngadto sa mga planeta o sa tanan nga panon sa langit. Kung imong tan-awon pag-ayo, paghisgot ni Baal, that is idol worship.